Ano to? Baya! Nagmahan, matayag sa bakay. Titaray na sa hospital bakay. Ay, haan! Haan ka pa'y nga matay lakay! Haan ka pa'y nga matay! Tal na anak dita, tadaw ubraan. Bakay. Ay, bakay. Ay, tal na anak ko na. Ay, te. Bakay. Itaray na ko na hospital. Ay, tal na anak lakay. Awan ti maasahan kanya. Nabayag ni bagbagak kanyam nga isardeng munti uminom, anya ngay tata. Ay, sakag bakit gitawan ti bakit. Aya bam da bursyo kada andong kadagita babarkadam tay suda ti mangitaray kanyam di ospital. An nga siya ti rangrangam tay na nagatubraag. Bakay. Nag-aasi mo na bakay. Ito mamuki di. Ay, mataya ka. Ay na. Ay, apo, among lakay, ti masamang damo, mabayag nga matay. Nabayag ni bagbagak kanya mong dayta, nga isardang mo ti uminom. Ala, di ba isardang? Ingka kidi tuloy Ingka mga na ti may sa case nga, minumay sa karton nga bilog ta inumam. Ang dapay na bati nga atay mo. Ang kangag bakit kita, adisturbo ka ti trabaho. Bakay. Sige na, bakay. Tulong na tingalak-lakayanan. Bakay. Makarungrang, guray ka man. Abaya, ate nga bakit ka nga bakit? Tulungan nak bakit? Tati malalan, bunggo na bakit de. Tatatulungan nak bakit? Kunang tatan. Nabayag nga bagbagbagaan kan lakay, isardeng mo ti uminom ti ara. Tanog sakit ka. Ay apo, sino ti mga iwan kanyam? Katasak ti rengreng-rengem. Ay haan, ang kakatulungan. Ay banda pari borsyo kini bari andong kay suda ti mangitaray kanyam di ospital. Han nga siya ti rengreng-rengem. Apo. Sige na, bakay. Sige na, bakit haan? Anak na maasahan ita. Ingka pa'y kidi uminom, tada pa'y nabati nga dalem mo. Nabayag daytan, inaldaw laka arak. Inaldaw nga arak, awan laka arak. Natatag sakit ka, tsak tirang-rangam. Muri ka? Oh, adda pa'y ta inyawid mo nga red horse. Inumam day tayo, so ti agas mo. Ngarang-rangam. Day tati tumaram. Taray na ko na. Taray na ko na. Matayak siya. Haan na kayang kapay nga matay. Adda pa'y nabati nga dalo mo. Santo pa'y lang masamang damo ka. Amon ti masamang damo, mahirap mamatay kuna nga raod. Ay na po, bakay. Tibulong mo ki din. Tatasyak ti rang-rang-rangam. Bakit ka nga bakit? Ay na, bakay. Madin talaga kayan. Hindi ka talaga kaya. Permen. Perme sakit na. Tibaray na ka na. Tumawag ka na, bakay. Wala niya, bakay. Ambulansya. Nagure ka garod ta tumawag Ata ti kung kunak kanyamon ka. Di kan tumo gamin dumdum ngeg. Hello, puneraria. Umayo alan nila kay kon tani, minutos lang dayto yan. Tano nga kakaasing nga marigrigatan. Brian,